Naon sa man na? Kinsa may na das magana ya. Motor? Sika motor? Oh, sumbang. Kisay no sumbang? Ugoy nagkadugo. Siguro ka sa ito ba napit-pit pagdagan niya. Ah. Duko lagi sumbang. Ang kana diha mga pagilihan. Hoy, Mga trabahante day na. trabahante man ni kuan lo. Ha? Oh, Ya, nanawag na mo risk ya. Lagi na ron. Ano ka nahilabti? Ang mo pid-pid kay daghan mong tao. Trabahan ko ng luwa. Kasi may sumbag ana in tao. Kaluoy punta na na. Dapatkan na ron ah. Para tulog na ba?
Ikaw ka nakatubag diha, nakatubag yung istorya. Oh, nakatubag ta. Oh, dahil lipo dire oh. So wala ba kabante kaskuan ni pag di pa kagit. Oh. Lagi puro na mo. Ana din kan masito log mo tago-taguan. Kasara kalau sumba kalau. Ini kau sarakan sumba ke? Nay judo. Isik nila pun lagi na sila. Diya kenapa sila sa ido? Oh, sila. Ada judo karate rin. Ele ay. Lagi tayo judo karate. Tawag na tanan ba? Pauli nako. Sila ka bayar si mo pula. Ayaw Pauli, ayaw Pauli. Nah, mabuti pulis. Isa na tawag, isa tawag. Kante. May no. Hindi ako nakalapang largo. Play mo daw, no. Da-play mo. Uy! Bukan kita sila niya. Sir! Ang taga nila. Sir! Ang taga nila. Ito na po. Isang nayak ka na dyan. Tapos magsunod siya. Nakita na sa tuloy. Pag-abot na po tuloy. Nayak ka naman na diya. Sama tuloy niya. Isublay ko yun. O katumbay, yak ka pag yun ta. Eh, kanang unas ng pagyan. Istorya sila. Pagkutong tayo. Iwas. Kutang ngari. Yan na, yan. Lagi kaya wa ka sa nya ilang penuntok ko noon. Ngagi raman taon. Gani, wa man na makasaan. Oo. Ilalaw tagi ko. Natural na ginasa ko kasada man. Abot po kasada o katong lamag mo. Mao gani. Kanang kalsada agianan man gid na. Iyo man guys tambayanan. So, di ba daw? Hindi lang ko lang tao. Oo. Gigukod ko man gyud suntok. Gukuron pa man ganun gukuro pa magsupan ng tukon. Okay, abot ko dire ko tagi sumba. Kaya na, siya ka-trip Simboy may kain. Paulit ako. Ay, ligo lang sa diha ulit lagi. Hello, ayan si Kuya guys to. Driver ni Lo Cornopia. Lagi. Ngagi lang diri sa kanang mga Canada oh. Hapit ko naman ka disgrasya. Igo ko diri. Pamunta siya ka disgrasya gipanuntok diri dayon. Kaya masagas yung dugo. Sa bailan nga ila mataguan. Tabunan man nila. Nila daw. Nang mulay, signal. Og itugang lagin sa nagsukmag, itaguan pa man gyud nila. Hoy, tes, og marisol. Kabuta. Tabon-tabunan pa man nila kinsaon. Kauban na maguna nila. Nabay kauban nila di mo kaila. Tes.
Ya, ang ipasangil katong nangumpay. Sige talayo atong nangumpay. Nay lang. Motor na motor. Lolo ka be? Ya. Dari ka na yun sa kanila. Namin yun ay ginutlanay po. Ibong Ay lapang ha. Kaya magkakalayo na dito magagian may kuan gigukod gid dire. lagi sila ko ano hinubog style gyud kinisok ba ngito sa Kana kay kalsada man na din ha agianan gyud na din na kay istambayanan. Kaya nang ikasada bisa ka asa pagini. Kung tagay mo ato musud. Sud sa inyong nataran. Pila bisa pa pila pa na padulog sa bayang kasada. Kaya na. Nya kana ngagi. Nya kay nasuko ka hapit kuno ka disgrasya. Siyempre agianan man na niya. Nya gigukod. Gigukod dire nya nang gipangkulata. Ako classmate Sir Cha ako tong classmate Sir Chan Hoy. Ayo to kore ka si mapokleng na kare ko eh. Chan man to Chan Sayon Ito dagan na kay tao. Kana ilag yun ang tago-taguan, di mo na manugan. Kung dala kay dito. Sunod na diri parang isumbag. wala naguba oh ang bata doon hilak na hinapkan tanong Pabot pa sa pulis na na, itong pulis kitawagan naman. Kaya dili man yun matugan. Kung si Kinsa, kaya kitabunan mo nila. So tawag ni pulis. gaya po sa Kalayo kayo. Gigukod yun nila diri ah. Nagitugaan mo na nila kinsaon mahuman na nagdali kaya adto na sa barangay. Naplan kayo na sakyan na. Naplen. Eh. Kuno mo sa ako, sa ako masakti ane. Naplen. Ini si Kon. Si ano? Ano? Darwin. Darwin? Darwin. Paputo ka bantay. Ha? Paputo ka bantay. Pawing honong, yang yunong day. Wala na kailag yung sumbag. Isa may nagkailag yung sumbag. Life sticker. Kaya ang wala may nagkailag kasi kung dali ang surya po namin. Iko naman siyang napadlong na murag na ay mga taong gadag sanggol ka ng umpay. Lisod sa mo padlong. Umpay po kay nako. Das magsiyata kana nagyaka diha kita ko. Diha ko pag oya. Sa mga na kay na Lahi. Mga lahi ang sitwasyon sa ligas mag. Lahi. Pero lahi. Nagsige mo plato din mo duha ika may dito niya. Di ako gina siya. Pag-purpose sa bro, ako dito.
Dito pa na kanil, bro. Adong na pulis dire, adong na dire. Dagdag pa kayo mga istorya nga mabuhian nga sakyan. Bakit pala yun? Yan yung malagino. Yan kasada. Kamay sa bata. Dapat ito na, nagkang tao nga kasada. May respeto kasi nga tao. Dapat huminay kung pagkagan. Huwag pagkin ka kayo. Saan man, huwag mo kila. Bisan ka niya po, ha? Bisan ka niya po, hindi naman siya uto. Ikaw pa niya. Yak yung pas. Uy, sama ka, huwag ka klaro, magklaro to. Diri mo nun. Diri mo nun. Dapat, oh, bitaw ta. Yang kita, yang istoryahan, yang kasama, yang kasama. Karon, sa pagkasama niya, ako, kinimi akong bantayan. Karon, huwag mi kabantay, nga doon na di tao, nagdagan di, largo panukmag. Largo, balik po niya nga ito. Ang sa'yo dong, masibili kayo. Wanay labot ng pay. Pagkapila pa istoryahon. Paano, di ba? Apil-apil ka nga, tama ka naman pa dito. Apil-apil ka sa gumot dire. Kanino, mo kasi may nakita. Wari, ako nabantayan ni Ginihag ba? Ang kanang Istipin na gina, kanang kuwan kita na dagan to. ng tao nga dito mo pag Ay, wanay labot. Wanay labot. Hila lagi ni kauban. Ayaw lang pinagkapatid. Hindi ka utuloy. Ano na may damage. Pada pati, damage. Nanuntok lagi, nanuntok lagi, nanuntok. Kana na nagdumot na siya ha. Kaya na tumbakon man. Bisa siya mga Bisa ayaw Maabot ang ganang. kita kuan niya. Ako lang naklaro yung kabitis kita. Ang may kalag. Kuan na ako lang abot. Ay matong. Dara, dara. Ako sir. Ikaw. Sir, may hapon. Pagdoktoran yung kami ko kay. Yung kakailan ka sumagro. Ako taw. Boto sa boto ng atong pulis nga bot. Kaya pagid mo sitol. Pagid mo sitol lang kan. Kaya puro ra tabon-tabon. Kuangan ra. Buhay sa dula yung grupo na dili. Ilaharan ko tanan. Koyo daw. Dewa na.
Ano bantayan? Usa ka alpine kon. Pagmanawa. Mo ko lang kita kuko. Ay, kana nawa ko katupag ko nakuha naman ni kanalis. Kaya nga naman ang May na ako na PNP kay Ano ko bantay og isa gyud kay daghan naman sila diri ko. Oh, bantay og isa niya. Basta ako na bantayan nay nakapula diri. Pula. So extreme place ko tungwang on diri sila. Ibaw sila ko. Kay tatong mo jak ibaw. Tony dere ni Tony. Ibaw to. hindi ko nan ko. Dili man to ko kay nagot. Kung dangin na lang nakta kay at ipit mo siya pud na. Gitaguan lagi. Tabon-tabonan ba? Dili ay tumubo na kay. Ano mo Ano to? yung bantay okay. Eh kami na lalis ng May lain. Siya may lain balay dere mga bahay mo dere man labot sila. Ilo mas mga tao man labot. Ay na ko nan. wala. Eh nanggawa sila ba? Pagagi naman nanggawa sila. Buwa sa istorya ng bati. Ano? Oh, ano? Nangayo ko sa ilo. Di ako mo. Nangayo ko sa ilo. Nangagir. Kurong dere. Isog lang yung ginagamit ba? Iya, isa kayo. Yung taga nakapa. Hello. Hello. Isog kayo siya. Agresibo kayo ba? Eh, lalis mo. Iso ko sila kay Pilaw dyan. Mga bantayan, kalit lang. Sa pa ka kugoy. pila rin tayo palida na. Taya. Agat dugo na ko ilong ay. Huwag magilay ni Gold. Ito ako pa doktor ano medical. Para Kung ibabantay daw mapasiguro. kay kuan ano makagasto pa sa nagsumbak. Kabayad ka na. Bayad pa. Huwag mo lang ngatang. Kaya ano, gibukod man kuno siya god. Oh, bukod la kalayo na na ang bukod pa. Og wala lang sila mong bukod. Oy, Yung tabo. pag kalayo na ato nya. Simple mangumpay dire pulos na kailan ni sir yung mga tao dire mangumpay. Gayog buhi. Lumbag na. Kailan may nasa tayo. Ayo kaya nasa pulos rot. Kapag nanawag ko may nakatubag pa. Murag kalayo sa kulawas na murag na ko koy amo na kadamar naman kani. Di siya pauli na ko pauli na. Wabi suga ni tarong. Isip kayo dito. Huwag mo sila ngatangan. Kato kay hapit. Huwag mo din yung nakasa na siya. Huwag man ibo. Walang taro. Ngayon pagpasaylo. Sa pamiko ano nila. Pangailangan. Nangayog pa sa ilo bisag wesa. Kuan ko sila kanang trip ko sa ilaha bagay na ko. Huwag mo gamit ang 12 pares po mo. Di banda. Lipot mo ko. Sikpa mo ko na. Agas dugo ako. Gilipot na, gilipot. Pero hindi na mga usbon eh. Ano istorya lang? Pero ko tayo siya, nagsusupot ko na siya. Type!